matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon pizza 19 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Noni B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa ulang tudling sa atong mga balita, ex-convict na dakpan pag-usab sa drug bypass operation sa Saray. LGO mi anunsyo sa dagan sa trapiko sa City Hall alang sa State of the City Address. Paghatag og oportunidad sa mga kabataan gipasiugdahan pinagi sa Siao Bazaar. Port Executive nga amahan sa suspek sa Zamboanga School shooting gisuspende sa BOC. 5.15 milyon ka mga populasyon sa Pilipinas apektado sa niaging bagyo og habagat. Kapin 17,000 ka mga barangay nag-atubang sa hulga sa baha og landslide. Sa gawas sa nasod, Department of Foreign Affairs gikumpirmar nga walay overseas sa Filipino workers nga nadamay sa nahitabong linog sa Colombia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, siyam ka mga Muslim nga lalaki sa Uganda gihukman sa korte tungod sa pagpatay sa usa ka Kristohanong babae. Ini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan pag-usab ang ex-convict nga giila sa alias nga Ronilo, 29 anyos nga gipaygayong drug bypass sa operasyon sa Iligan City Police Station 5 sa Purok 3 Barangay Saray alas 11:13 sa gabi. Napalitan si Ronilo og usa ka pakete sa gituang sabo nga nagkantidad og 200 pesos. Sa pagrikisa kaniya nakuha sa iyang posisyon ang laing 17 ka gramos sa gituang sabo nga mukabat sa 115,600 pesos. Nadamay usab sa operasyon ang usa ka lalaki nga nakuhaan usab og usa ka pakete sa droga. Giangkon sa suspek ang ebidensya apan nagkanayon nga gibilin ra kaniya ang maong mga pakete. Bag-o ra usab siyang nakagawas gikan sa bilangguan sa susamang kaso. Ana sila karon sa Police Station 5 ang mga dinakpan samtang giandam na ang kasong paglapas sa Republic Act 9165. Temporaryo nga dili una pa parkingan og personal nga mga sakyanan ang dalan pasaka sa City Hall o palibot sa Anahaw Amphitheater karong adlaw Miyerkules Agosto 19 isi parte sa pagpapsay sa trapiko o pagpatuman sa seguridad sa himuong State of the City Address. SOICA. Igo lang i-drop off ang mga adunay transaksyon sa City Hall. Samtang pwedeng dito lang una mo parking ang mga sakyanan sa dalan dapit sa may Village Hotel. One way lang usab karong adlaw sugod alas 3 sa hapon sa Laurentino Badillas Extension o Baldulaya paingon sa Seminary Drive. Samtang one way usab ang 542 Palao, walay sakyanan nga tugutan nga moagi pasulod sa City Hall. Itugot pagbalik ang pagparking sa mga dalan sa palibot sa Anahaw Amphitheater pagkahuman sa SOICA. Gipasiugdahan sa Iligan City Youth and Development Office ang serbisyong Iliganon Asenso Opportunity Bazaar o Siao Bazaar
sa Atrium Robinsons Mall, Iligan. Kinisubay sa pagselebrar sa Linggo ng Kabataan 2026. Ang aktibidad naghatag og kaygayunan ngadto sa mga kabataan nga makatrabaho ingon man ang pagpauswag o pag-develop sa ilahang kaalam pinagi sa skills training. Lakip usab ang kaygayunan niini nga makakaton kabahin sa livelihood and entrepreneurship assistance ilabi na ang mga out of school youth. Pinaagi sa maong aktibidad o mga programa alang sa mga kabatanunan, dili mamahimong limitado ang pagpauswag sa mga kabataang Iliganon o dali kini nga makakita o panginabuhian isip parte sa komunidad alang sa maayong kaugmaon. Una nang gibuksan ang maong aktibidad sa nakalabay nga adtong Lunes nga gisalmutan sa pipila ka mga pribadong sektor aron non-government organization o government offices. Gipahamtangan og temporaryong suspensyon sa Bureau of Customs ang opisyal sa Port Police Zamboanga City nga sumalapay amahan sa estudyanteng suspek sa pagpamusil sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School campus kagahapon sa buntag. Gikumpirmar kini ni Custom Deputy Chief of Staff Attorney Chris Bendijo. Sumala pa niya nga ipailalom sa investigasyon ang ilahang empleyado aron matumbok ang iyahang posibleng tulubagon sa insidente. Una na sumala pang nadiskubre sa inisyal nga investigasyon nga ang gigamit nga pusil sa estudyanteng suspek sa pagpangluthang mao ang gipanag-iyahan sa iyang amahan. Duha ka tag-as nga kalibre sa pusil ang gigamit sa suspek sa krimen, usa ka 9mm pistol ug usa ka M16 rifle. Samtang wala pa naghatag og dugang pang detalye ang ahensya. Nauna nang gikumpirmar ni Police Regional Office Region 9 nga duha ka estudyante ang kumpirmadong namatay. Lakip ang mismong shooter nga nagunay og pusil sa iyang kaugalingon human ang pagpumusil sa campus. Mukabat na sa 5.15 milyon ka mga populasyon sa Pilipinas ang apektado sa hiniusang epekto sa mga niaging bagyong Maymay ug Luis ug Habagat base sa taho sa Office of the Civil Defense kagahapon Martes, Agosto 18. Equivalent kini sa halos 1.47 milyong pamilya ang gikusukuso sa bagyo gikan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Calabarzon, Mimaropa, Cordillera Administrative Region og National Capital Region. Sumala pa kang OCD Information Officer Jigo Mariano nagpabilin pagyapon ang mga evacuation nagpabilin pagyapon sa evacuation center ang kapin 6,300 ka mga pamilya. Padayon usab nga giberipika ang 26 ka mga individual nga gikatahong namatay sa mga kalamidad. Natala ang 15 ka mga biktima dito sa Benguet samtang sa Rizal ug Batangas ang tagtulo ang namatay. Duha sa Caloocan og tagsa sa La Union, Quezon og Negros Occidental. Sa pagkakaron, aduna pay usa nga gikatahong nawala. Gimanabanang ana sa gidaghanong 1,786 ka mga panimalay ang nangadaot kung asa 203 niini ang hingpit nga naguba. Peligroso sa mga hulga sa pagbaha og landslide ang yuta sa kapin 17,000 ka mga barangay sa nasod. Kalabot ini gitahasa na sa Department of the Interior and Local Government ang mga lokal nga kagamahanan nga mohimo og preventive measures sa dili pa mograbe ang sitwasyon, partikular na sa mga komunidad nga natumbok nga vulnerable sa mga pagbaha o pagdahili sa yuta aron maprotektahan ang mga kinabuhi og masiguro nga dinalian nga aksyon o dili malangan ang emergency response operations. Gitahasan usab sa DILG ang mga lokal nga kagamahanan nga magpahigayon og pre-disaster risk assessment sa mga sakop sa lain-laing hydrometeorological hazards sama sa baha, landslide, debris flow o kusog nga hangin. Gimando usab niini nga magpatuman og preemptive o mandatory evacuation sa mga gabalik-balik nga mga naapektuhang komunidad kung gikinahanglan dungan sa pagsiguro nga adunay malampusong kon malaumang power
o operation generators sa evacuation center o health facilities. Gihawagan usab ang mga residente sa mga lugar nga dili peligroso sa landslide nga obserbahan ang warning signs sama sa kalit nga pag-usab sa daloy sa tubig o limpyo nga tubig nga adunay sagol nga lapok. Sumala pa sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau, valid hangtod karong adlaw, Agosto 19, ang mga listahan sa mga barangay nga ana sa hulga sa baha o landslide. O karon sa balita sa gawas nasod, gikumpirmar sa Department of Foreign Affairs nga walay overseas sa Filipino workers ang natahong nadamay o namatay sa nahitabong linog sa nasod sa Cambodia kon sa Colombia. Apan nag-auhag ang Department of Foreign Affairs ngadto sa mga OFW nga magpabiling mabinantayon og alerto sa mga panghitabo sa nasod. Sa taho sa DFA, adunay 119 ka mga overseas Filipino workers nga kasamtangang anaa sa naasoing nasod. Ang maong linog sa Colombia gikataho nga usa ka pinakakusog nga linog nga nahitabo sa kasaysayan sa naasoing nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihukman sa korte sa nasod sa Uganda og death penalty ang duha ka Muslim nga lalaki tungod sa pagpatay sa usa ka babaeng Kristohanon. Samtang ang 7 ka mga lalaki nga ilahang kauban nakadawat og lifetime imprisonment sa ilahang kalabutan sa krimen. Ang naasoing Kristohanon gikidnap sa naasoing mga kalalakihan samtang kini padulong pauli sa ilahang panimalay. Katuyuan sa pagpangidnap kaniya mao ang paghimo kaniya nga hostage alang sa kidnap for ransom scheme. Tungod sa mga ebidensya nga nakuha, mao'y nagtudlo usab kini sa mga kalihukan sa mga suspek aya gipatay ang naasoing Kristohanong babae. O karon sa kahimtang pagbanaban sa dagan sa panahon, ang low pressure nga nahimo ng bagyo, ang sentro sa tropical depression nga nining, anak ni mahimutang sa 675 kilometros sa silakang bahin sa Itbayat, Batanes, nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Wala pa epekto ang naasoing bagyo sa Pilipinas apan padayong makaapektar sa nasod nga Pilipino ang southwest monsoon o ingon man ang localized thunderstorm. Ang mga dapit sa Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro, Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas, Oriental, Mindoro o ubang bahin sa Luzon, Antique, Aklan, Mindanao o ubang bahin sa Visayas, ang makasinati paghihapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw, ilabi na pag-abot sa kapunon patak-patak nga mga pag-ulan, dala o epekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnahon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:43 ug mosahop unya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuhat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.